eskwelahan sa elementary school. Mao ni ang Rio, mao ning garden sa una. Ano ang bukid. Bukid. Oh, bukid. dating inita. Inita tayo. Kamuti na dia dapit guys. Kamutihan na dia dapit guys. Kamutihan. Pani. Diba? Diha ti. No, wait. So, inside sa eskwelahan nila. Sulit na grape, dula. Ito na ang isda ilasod. Ay, risa na mo na ang tinay ko ang dirito to aliyahan. May arat eh. Ano siya guys, ang karaan na room, gihimo na nilag dulaan. Ang karaan na room. Karaan ni siya na room. Say! Sayron! Iya na magdula. Na ako makaandal na. Sino kaon? Mukha pa ka din na. Wala. Ayaw na labok. Sayo niya na magdula, babago pa ka nagkaon. Wala. Wala, tragid-bide. Nagkuan. Nalak, bago pa nagkaon. Oh, para din may kuan haba kung rin mag-eskwelahan. Dula na sila. Good afternoon. Ganahan di ko dari dapit pa ba? Ganahan kayo dari